Naglibog pa ba mo kung unsay buhaton inig Valentine's Day? Ayaw ka bala ka kaya dunay Valentine's Day offer ang Star Cinema. Mubida sila si Piolo Pascual. Starting over again karong Miyerkules, Pebrero 12. Sa ilang press con din sa Sugbo ni adtong Sabado, butyag ni Tony nga ang Starting Over Again mao'y pinakanindot nga love story nga iyang nabasa o confidence siya nga nindutan sab ang mga mananaw. Matod sa duha nga ang salida mahitungod sa mga exes nga nagkita og balik og unsay buhaton kung anaa pa ang feelings sa usag-usa. Mga higala, makita ang kinatibuk ang question and answer nila ni Tony og Piolo sa Sunstar Superbalita Cebu karong adlawa.